guys, nakapalit ako bugas, i-drop na dari karon. Kaya naman sila isakjanan ang gipalitan. Then kung i-drop na laman kay ug among motoron, kaupat ning balik-balik kay isaram ka sa ako makarga kay arang dangog man di man magsilbig magkarga daghan kay dalhog pala man. Ha? Exam karon? Gapon to. Oo, unja-ja. Labara. Ay, darare guys sila dyan guys. Miss Jan. Hi. Og si Tintin. Paray sundog duha. Laba girl, kay ding init naman. Tapay ahatin, daghantin. Tapay ahanis. Madyo man dari guys, kaya naman sila atabay. Oo, daghan na mo ah. Nalo si G. Ay atabay dari. Ag tubig, daghan, way problema. Atos amo kay ag tubig, aramang pang lubuga. Manang wa pagyapon ko sa gudug laba kay wa pa magtubig kamo buon sa udit, ara pa magyapon lubuga, mura magmaylo. Ag bugas guys, i-drop ra tos kanana nila undoy ja moari kus kamalig kay mag-edit ko kay wa may samok si undoy mulakaw man na. Mag-adyo man sa motor ni ja. Diin ni jud tanan guys, sinadyo sa nay mong kon bi. Medyo gabi ini jud tanan guys, dami sa Candy High. Tugas na ni. Wa na pud may signal, wa na pud. Dun sa kinahanglan mo ko magpa-signal kay nagoy transaction buhaton. Damis ka din, jarahin na jag globe ra pa ina ah. Hinay man kadug signal sa globe, bunjag smart na wa pud napuing na di na ta pakontakon na ni. Luoy kadto tong mga LDR na ni basig mo makangin ni magbuwang na. Ida kasugakot ag pamamahalan na. Gikan mi og tagbilaran guys, jadi ana mi karon sa balilihan wa mo ko makablaga ni kay arang lubatag ang kamera dyan. Naka-charge ko gamay kay may salin sang power bank. Tanaw guys, nanibag ukos mga bukid ari kay nangawa man mga dahon pero survivor ag mahugani kay nanalingsing na. Tanaw na to dari guys, ag dagat nila. Aw dagat ni dagat bueng. Ilahang tulay ning dako ag ilahang kuan oh. Ning tubig gamay ra ba dyan sa paasaw na. Nang dako lagi kadyo akuan doy. No. Dako kadyo di man nga negara ka sa una guys. Gamay ra man ni si jang tubig ana, daning blue. Gamay ra ba dyan sa paasaw na gubag kilid sa kuan, bagjo. Ay nang laba daghan. Nami siguro maligo dani no. Ay ikag ko kaliguon ko. Nami awa bitaw nga ni Alicia. Lubog magato, mura mag baylo. Ah, grabe maadjong pagkalaka gilang riprap daryo. Nahagsa, grabe gihampak siguro ni tulijok sa bagjo. Pero naara pa mga source og tubig dani guys sa ibabaw. Na nagisawod sila na. Tinaw gro ng tubig ah. Tanaw ra gud ninyo guys sa ilang kalubihan guys. Murag mas daghan pag natumba kaysa sa nabilin. Grabing kusuga si dadari tanaw ninyo na. Sayang as lubi uy luod jag tag-ija na ni uy parehapos amo ba ara sa kitas daghan labi nag ikan pa na prinda. Kaya bang wa pa kakabawi ba? Diyan ang hagsaratan ng udit, tanang sakita. Arang luod sa pag mga bahay nila guys, oh, nangagaba pod, ag-uban, nangatumbahag lubi, to karaang bahay ra ba? Daghan pa man tayo surudan guys, kaya mananaon tayo sa mga lugar ba nga gipinsala ni udit, sa kay gisakitan mas undog ti dyan. Mo nang nagpakusog lumig dagan, aron makauli na kay aron sakita kunog isang ti dyan. Guys, daybay nga nasunog daris hanupol. Kanawon nga no kang nasunog ni. Sunog. Ha? Ha? Naugdaw sa gilang bahay. Ano ka ni? Ha? Naraugdaw man. Oh, grabe na uling jud. Ang mga haligi. Arang uling ah. Ano ka ni? Luoy lang pud. Para dun sunuga. Ugdaw ano? Warang uling nga gud kaligi. Tanaw ni sa sunahan guys, naay landslide. Na majugaling kay gamay ra. Ug dako pa ni, delikado pa ning landslide uy. Mudahili ra nang juta galit. Na nang nahili ag mga juta deres depres karsada, pero ginagmay-gagmay ra noon majugani. Hapit na ta maabot guys sa Makapico Bridge dari sa Batuan, kulbaan ako. Kay grabe ra batong kadleken tong lugar ra kay samot nagiagi ang udit sa nakahipurma. Arang ra bagad kanais ning lugar ra kay grabing bagagahoy karon nga pahak-pahak man. Nagyapog taga DPWH guys padadon kay pug clearing operation. Kini unahan daan ni guys mao na nigtulay. Kulbaan ako sa purma daan ni sure jud ko dakag damage dani. Kay daan na ba janing na damage katubitong dai sa kabagjo nga igo ag ganitong uwan samot nagkakarong udit nga grabe ba jud kusuga. Lajo pag ani guys klaro na nga na dakang damage kay nanay sign dito unahan to ah ibutangan dito nga dangerous.
Nangab-ngab. Awan dako anak sapa oh. Ayo kak, pakumpiyan sa kanana kay nangab-ngab dara ba nang ilam dia. Liliin. Basi nangab-ngab na ning dani. Hala, adlo ka. Sa kay malili ko. Kani nga tanggi barugan. Hala, nahagsa di naman na nakakuanan. Tanaw na ito guys, sa ilam sa karsada, kanang karsada naman na. Manaog ta ta, gamay. Manaog ta guys, sarong tanawon na ito. Kuan. Liliin. Dari ko na speakers, maumpi ka na ugan. Ha, nangahagsa di ay. Tuwan hagsa. Naglandslide ay pagdadto. Kaya di ta ka naog sa basta. Ikaw rin naog ka, kaya ni mo. Diyan video hito to kay matanaw ko. Hindi ni mo kaya, daw na. Ibili ng bag. Darir ako. Tanawa na to ba? Kakatanawa mi. Awak dia. Awak dia. Lam dia ada nak. Kalau lebat tu dak kuria mo nagkubo. Mau ba mahagsa na day na. Dakuan na pa ni gastusonos gobyerno di ay. Hadlekun. Dana ka ha. So guys, nakita ninyo ag bridge daaris makapiko. Grabe nang kadelikado agian. Kuan ni ja balilihan og batuan. Hadlekun ka adyo gamay na laman jikuang mahagsa na to. Ay, diarar luya. Kaya di ko open sila. Luya. Naluy ko daring kananan dia kay bago pa dili sila nag-open, bago pa nilang gi-renovate. Imbes kay bago pang nahuman na gipanhagsaan mas mahugani. Kini manig dragon fruit farm da Batuan.
Mudung ta guys sa Chocolate Hills kaya tang tanaw nagun sa Purmas Chocolate Hills pag humas bagjong udit ug napurma pa ba. Gaba pag ilang mga atap po, bisag color draw. Ay, nakapark ko yung matagdong mata. Dito, musaka rito. Ha? Musaka pa rin ka rito. Di, tanap ko rin. Open gyapon sila, entrance 50. 50 entrance. Alicia. Florami. Arsa ma'am. Salamat ma'am. Tiga pun mi musa ka dito kay arang kahangat gikapoy pus undoy dari rami sa bus magluli-ili. Pero once musud ka silang vicinity, mubayad kag 50 pesos. Kanirang ilahang mga building ng lupad, mga souvenir shop nila. Ilahang mga atop na nangabulis kad. Budget mo. May atong bunduka oh. Butagbang na pod mi guys, igo ra mi ning li gon sa Purmas Chocolate Hills, okay ra mag mga hills ag problema ra katon ilang atop ginagmay ra. Bang open gyapon sila kay wa man sila dagkong problema dari. Kini guys sa una sa pagbagyong udit ug moagi ka na ni halos di mo makita ag langit kay baga ka juning mga dahon na ani karon na upaw na pero at least ag moga ning anam-anam na pa intawag panalingsing. Karon guys di ami sa spillway pilar ning hapit mi dari kay tan-aw mi sa Purmas Damba dari ibabaw jud. Kay lahi ra man og dara kas karsada mo liili ra lami mo ditong mudeew ka. So padaew mi karon kay atong tan-awog sa di Purma aron kasugag gyapon tubig kay awas-awas mo gyapon. Ning awas tanang side sa dam. Wato oh. Yung abot man kahang tubig sa kuan. Oh, ning lapas ato lay. Wah, burger eh. Ha? Burger. Di nabuntas guys. Madugalig ang burger kay wala kan ah. Kailan doon sa talungan? Pagbagyo kuno guys, ag tubig ning tupong kuno na nas karsada. Tulay man ning awas jud kuno. May istorya nila kay wa mo ko kakita. Istorya ra pus mga tao dari. Dako aning dama oy. Loy lamas undoy, human ay paniud to kay naglain magtijan na. Dapat karon guys daghan na ta may atuan. Manta ta may sigatuna. Matun ta may lubok, bilar. Nice, Nagsakit magtijan ni ja. Nice, smart. Kasag Ile. sakit pag imong tijan. Busog ng pijan sa sakit ng lubot. Basig na panuthan ka. Naon na ni sige libang. Panuthan ka. Ano pa? Yung hudgatig pamahaw. Grabe kung uga. Ha? Tay series to ning labay. Ah, tugtuan. Hello guys, abot na mi. Di ako sa Ilaundoy kay wapas undoy mula sa bay kapoy. Ning palit ra mig suwa ganina sa padja, ni palit po kog buwad, palit po kog gatas ni na insure. Gipadara na sa balabal giplitihan. Inja pa man ko muuli kay napa man ko edit nun. Ari ra man ko mag-edit. Nagmamang undoy dito sir, isang gisugog paluto og sinigang nga hipon. Sugo. Ibtunon? Ha? Ibtunon? Edit nun. Agma man ni undoy ta sir, gipaluto ni jag sinigang na sa padjan kay nakapalit pa mig sa padjan dito. Di man to hugaw guys kay cultured man to, binuhi man to. Karon arang kapuja. Paway sa kudari. Nandiyan guys, nakapalit ko og power bank TI. Tiaraghang napalit nga power bank.
Ya. Abi magugwa na jaja. Majugali kay dai nagitapok. Nay nagitapok to sa ICM ra pud nga ba? Tapok po ko kapil. Diya man dai power bank kita pukan di. Majugali kay nakaapas pa ko last na laman dyan eh. Ako laman dyan nakapalit sa last. Nakapalit na dai pud ta guys og bugas. Upat ka sako at napalit tag 2-3 ag sako. Excuse me. Ja karon nakita mis mamang undoy lagi ganina kani hapit mi silang kanan na ako ni tagtuwan og sako sa merkado pero hut danay ganing 2-3 kay hana man gipa-reserve daan medyo mahal lagi si Ja kay oro brato-brato nga bugas des mga niagi nakapalit ko 1 sak lami naman pud sa kanon di man pud sa gapsap di man pud sa murag sapaw karon 2-3 mahal na para na kay naanad ko sa 1 manay niya na pero wa man tay laing choice nakapalit na ta salamat kadto sa atong donor nalipay kog taman kay atirapan ng itabang sa atong mga kay gusuunan dari so basig ugma na siguro sa hapon mi guys magpack datong bugas daghana na tag 5 na ka kilo kay ugmas punta kay magfeeding magaltura sa kinahanglan naman ko didto Ato ko na ka ano to? ato ay problema na kay Ugma ang feeding program na nila ang buotan ugma musuri ko sa mga lugar ug mga apektado katong wa sila kadawat kaadus mga bisag bugas ra kay may atang hatda no mga adto ugma. Sorry. ja ilista doy Lista. Nasa man to lista. Lamok. jarag lamok nakadugo so among lakaw karon guys kapoy pero nalipay po ko worth it mo pag malakaw kay nakapalit mag power bank kay Ikaw nalipay ako muna importante man nagsiundoy sos dapat lagi taas pa tagamang maabtanod pero saan tamang lain mo kuno diyan kunot muram ko bubuka dagi diyan kunot di katawa lang po na mura magbubuka dagi diyan kunot sa pala magmakaigit sige bihay maamong ko kay namo ko sa lujo basa ko kapil daw wala ganing ditso na lamig uli Bukan nagigit. duha na kaadlaw wa ka nang inom kambaw Katong imodium gabi eh. diyan nagigit pa kapag mag-inom ni magmodium Karon buntag. Kapila? Buntag og palis. ano ba magipangaon Ha? Luto na day. luto na kunog sinigang luto na lamay kuwang rice ba rice agamang rice dari guys kay luto man gyapon imong tawag sa aban kanon amo luto Kanin. kuwang lang tag luto tagakan ko na niglubi before ta mag-start karon let me greet you wonderful morning everybody gahapon adlaw didto mis tagbilaran kay nangita laging tawag power bank nasuroy na nahag tibok mga gadgets to na to adto ko kita power bank agaran na nakitan sold out power bank no power bank stock madyo galing mining libot man ko paglibot na ho deres unahan bitaw sa Abinson kaya may nagtapok duha ka buok baji naglinya sila jamura sila nag yan lipo ko diha may power bank pagkakita na 30,000 mAh 20,000 mAh na palit na mas budget 30,000 madyo galing nga nakapalit pa pug ko og napalitan nas mayor kay nagpapalit mas mayor nagapon mao ni hawa pa ni na abri ja halam nga nagtinda nga adyo lam na abri kanung si mayor ay mag-abri dani kay og kuno hay na defect nga na pwede ra pwede return within 15 days ja alid an raman nila og na factory defect pa kuno hay nga na pero pwede ra katong lilihan guys sa pakita nindo na 20,000 original ni nga Ramos nga power bank kuan 2-3 dito pa ko sa bilaran ng widro di guro ko kauli og sadyo kay ning pila pa dito ng pagumangken sa Herlin sugod sila pila alas 5 siguro buntag ja nauli sila palis na wa na pila dito sa land bank sagna dahil tulura siguro ja pagabot na ako ikatulo pagabot na wa na nagsunod na nagduwa-duwa ko sa ATM kay may nga po ka nang mag-cherish the moment po sa ATM bang na mag-moment po sa ATM wa na may sunod na lipay ko kay aramang ka hapsay na magpalipot pag uli na mo diri mis balilihan agi arang luodja ag balilihan oy makaingan ko nga grabe aramang ka daghang damage mga tumba day bay nga ng lupad di tindahan nga nalarot ja pait pa rin pag ilaha ditong naagi kusog din dito patita